Konseho sa dakbayan sa Talisay mipahinumdum sa mga Talisaynon ilabina sa mga ginikanan nga magmatngon ug bantayan ang ilang mga anak. Ilang awhag nga mas maayong likayan ang paggamit og mga pabuto sa bisan unsang okasyon, dili lang panahon sa Pasko ug bagong tuig. Sa iyang resolusyon, gipasabot ni Konsehal Danny Caballero, chairman sa Committee on Disaster Resiliency, nga gitumong kini aron kalikayan nga aduna pay makalas nga kinabuhi. Usa sa gihimug-atan sa konseho ang Chinese New Year karong Enero 29 nga sugaton usab sa saba-saba ug buto-buto. Giawag sab niya ang mga opisyal sa PNP, BFP ug City Disaster sa hugot nga muhimo og awareness campaign batok sa pabuto. Sa miaging bagong tuig nakalas ang 10 anyos ug upat nga naangol human mabuthi sa Goodbye Philippines nga usa sa mga gidiling pabuto. Samtang gipahibaw ni Talisay City Mayor Samsam Bulias nga gihikay na sa CSWD ang tabang nga itunol sa mga nangaangon. Itunol atong pasubo no sa pamilya nga katong biktima bitaw sa pabuto, nautunta nga dili na taon to mausab katong mga maong panghitabo. So mao to siya lesson learned sa ato ang sa publiko, opisyalis sa ato ang other agencies nga naagid tay information dissemination unya naagid tay awareness nga ipahimo dinhi sa atong syudad sa Talisay. Akong giingnan ng DSWD, natabangan sila sa especially sa mga kalihukan sa burial, and of course tabangan sila sa mga gastuhonon, and most importantly ang mga kuyog niya tabangan sa city.